So today is Sunday. So manimba ta karong adlaw, pero dili sa karong orasa kaperting inita. So nyang mga alas 5 manimba me. So see you sa simbahan. 1 hour later. So padulong namin sa simbahan karon mo ni amo agianan hay sa akong anak di ay mo ni amo agianan padulong sa simbahan daghan kayo mga bulak din hinga gi pangtanom nila basta summer daghan jud kayo ang bulak mabuhi kay di man tigtugnaw ting init man dayon lain-lain ni siya color mga unsa ning kolora ay murag mga kuan ba bulak sa utot-utot murag napay naman ni sa Pilipinas ning bulaka o kaning purma og murag orange babaho man ni siya nga bulak dayon daghan kayo ni siya kana din ha restaurant na mo na kanunay among manhan then dool na mi sa simbahan mo na naoy main road nila din he hay di sa akong bana din ha nga banat og tulod sa ako ang anak dayon na sila poy rose din he nga kalamat yun na ilang rose kaya siguro nila oy bubo dayon na ay homeless nga iro gipakaon. A few moments later. Dukatiya mana mo panimba minhapit Madrid City kay manabo lagi may kay wa na oy konsumo wala na ginamos og bulad di naman ako panabo muli na may kay dali niya akong bana kay kanang nawag akong brother-in-law nga banon ko na lagi daw meeting unya gampot o sa dapitan ng meeting nga pa banon magyud ko no mi niya og asa na dapitan ng venue sa ilang meeting sumuban mi unya. 3 hours later. While natulog ako anak, mag-ready na ako sa akong kagalingon para unya enigmatan niya, ready na ko, siya na lang akong atimanon dayon. Mag-take og video niya sa sulod sa ilang gimitingan og pwede ba og unsa ilang gimitingan basig maghatag sa ginife. 2 hours later. So na may diri sa sulod sa restaurant, sus ginuog gold ni ilang sugha din he pastilan. Diri ang venue sa ilang meeting, dagkong tae ni iyang ka-meeting siguro. Don't bite. No, that's dirty. Nakabudol na dahil akong anak nakita siya o kanang suga ba nga katuyok-tuyok hitudlo dayon siya nakuha din siyang tito nakabudol na siya karong adlaw. Sit down na ka. So mara to hastang lipaya sa akong anak sa first time niya nakasakay og kabayo may pa akong anak nakasakay pag kabayo ako sa nila sa gitag sapatos akong nasakyan. So salamat sa paglantaw, see you next video. So sawa pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and share and like my video. So see you next time guys, thank you, bye bye.